Kania kami karon, buksan ng kasing-kasing sa imong pulong. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Congratulations sa nakakuyog sa Via Crucis. Way nakuyapan. Wala ra. Kusog sa mulakaw nga tiwasonon na. Mga igsoon, sugod na ang atong Semana Santa, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan o ang paghinulsol sa mga sala, labi na gyud sa dagkong mga sala. Ang ato sa mga benefactors and donors, hatagan unta sa kalimpyo sa kasing-kasing ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug gikahimut-an nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni motuwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa, ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios ang Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug naghikiyad niini, siya maoy nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon,
Ako ang Ginoo nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong, pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran aron pagpabuka sa mata sa mga buta ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y akong dalangpan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. ang Ginoo Mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nangasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok, batok ka nako. Dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batok ka nako. Bisan paniana, musalig gayod ako. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Didto sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, pagligon ka sa
Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinoon ibaligya kining pahumot og 3 ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundi tungod kay kawatan siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin o sa dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Matod pa sa unang pagbasa, ang alagad o sulugoon sa Dios magbuhat sa mga sugo sa Dios nga hilom lang. Dili siya magsaba-saba, dili makiglalis, hilom lang. Maugid na siya ang batasan sa tinuod nga nagsunod ni Jesus, dili makiglalis, na ay pag-amping sa kahiusa o kalinaw. Lingi ay mong tupad, na dili ka tiglalis sa inyo, dili ka tiglalis-lalis. Usahay naarabata ingon ana no nga muratag buutan pero kusog kay ta makiglalis kay ato gyung i-insister ang atong gusto. Muna ato nang ampingan nga dili ta makiglalis. Unya unsaon man aron ang Ginoo aron dili ta makiglalis, musentro ta sa Ginoo. Ayaw pagsentro sa imong kaugalingon, ayaw sad pagsentro anang imong isig katao nga mo ilang mga standards. Ang standard Dios Ginoo mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang 14 ka mga istasyon sa krus nga atong kani-ganing gisubay maunay paghatag natog pahinumdom nga ang buhat sa Ginoo dili gyud angay natong ibaliwala. Sa matag istasyon
gipahinumduman ta unsa ta kaimportante sa Ginoo. Hangtod gyud sa iyang pagkabanhaw o pagkamatay, hangtod pagkabanhaw, kita gyud mao'y gihalaran sa Ginoo ni ana. Adtong iyang pagkadagma, gilatigo, kita gyud mao'y gihalaran sa Ginoo. Sige, lingian na sa imong tupad ing na pinangga ko nimo. Na pinangga ko nimo. Ang main natong kanta ganiha sa atong kada istasyon igtabok nato na ginang word nga pinalangga kong lungsod. Tubaga ako unsa may dautan nga nahimo ko nganha kanimo nga ni anang cross ilansang mo ako. Tubaga ako no. Unsa man gidautan nga nahimo sa Ginoo ni Hesus nga gilansang man siya sa cross. Naawa. Yang anong ilansang man siya sa cross? Mao na, kon mo pangga deta og usa ka tawo, kita maoy mo angkon sa iyang silot. Kita ba mo'y muangkon sa iyang silot. Mo na ayaw gyud reklamo kon magkalisod-lisod ka. Kung magsige kag higugma, nya dili ka baslan sa paghigugma, dahil ra batag mahay. No. So di na ta magmahay ron ha. Di na magmahay. Kay nga naman mao gid ay resulta kung mahigugma ta, kita gyud mo angkon sa silot. Una karon ang Pilipinas niay dako kayong sala nga nahimo kaning atong pag patronize aning corruption nga dako kayo. Kinsa toy mga buutan nga mga Pilipinos mao gyud silutan aning maong dako kayong sala sa corruption. Di ta maghuna-huna nga kanang nagpakasa karon maunay silutan. Kita nga wa magpakasala, kitay mo angkon sa ilang silot. Okay mo dili? Usara may nitubag. Okay mo dili? Nya unsaon man pag-angkon sa ilang silot? Unsaon pag-angkon? Na sila may nangawat o paldo-paldo, malita-malitang kwarta, nya unsaon man nato pag-angkon sa silot nila. Ang una natong buhaton mao gyud ang pagbuntog sa kahakog sa kwarta dinhi sa atong kaugalingon. Puy-an nato ang sugo ni Hesus nga bulahan kamong mga kabos. Si Kristo sa iyang pag-angkon sa atong silot, sa atong kahakog, nagpuyo siya sa kinabuhing kabos. Ang kakabos mo'y una giniyang gipakita nato. Siya go'y tag-iyas tanan, wagi arang niya. Kung maghimo siya dako kayong palasyo, magtipunog ang iyang kwartang purting daghanag mga bulawan, wagi arang niya. Pero ang iya diyong gipakita nato ang kakabos. Nya sige sa siyag tudlo, bulahan kamong mga kabos. Nana. Nya lingiyay mong tupad. Ing na mamahaw pa kakaron. O ang imong pamahaw, imo na lang ihatag ngadto sa imong silingan nga kabos. Ing kawa man ko'y silingan nga kabos pader. Ipalit og slat. Ay nalagkaon. Ay nalagkaon yun. Nya, kung naa kay mga motor, naa sa kay mga sakyanan, ibaligya ana karong si manaha. Nya, ang halin ana, ipalit og slat. Ana, mohimo mo ana, dili.
Oy, wa gini angkon. Sus, wow na, ingkapaita sa dana. Padir kita mo say maglisod, ana. Maobitay akong giingon. Nakitay mo angkon sa silot. Kay mga purdoy naman kita ani. Unya, og kanang ilang kawat karon. Imagine ang ato kunong utang karon. Atong last month, 18 trillion. Karon, 19 trillion ako no. Og wa ko masayo pa tong akong nadunggan sa gisulti ni isa to, Barsaga ba to? Kana si Congressman Barsaga, naman siya bagong vlog karon. Naingon siya, lisod na kayong ato rong nasod. Kada buwan mo increase ang atong utang, mo abot og trilyon. Perting dako ang utang og tinuod na matapos ning tuiga pila na may utang na to. Punan pa ani ron ni ang krisis sa gubat, di magsigi nagpangutang at pila na ka-trilyon. Lisod gitag bayad sa 12 trilyon. Samot na ni rong 19 trilyon na. Luha ani, mga purdoy ta ani oy. Nya unsaon man ato na silang pasilutan nga di man sad sila masilutan kay wa man sila kaso. Ang mosulti hinuog kinsay tinuod nga nanguha ang kwartaha mao man oy kasuhan na karon ang 18 Marines matud pa ni former congressman defensor man siguro to Mike defensor ba na ingon siya ang iya kuno siya nga nisulti o kinsay kuan na nasiroy upat ka kaso nga giatubang nya ang katukunong 18 Marines hasta si Attorney Baligod nga moy nisulti nga naa sila gideliver naka-observe sila kinsa gyud tinuod nga naghipos ato mga kwartaha karon tagunom na kuno ko bukaso pero ang mga gipangsulti ng mga ngan why kaso mao na mga purdoy na gitaan nya sige silang pangutang nagi ko nadunggan atong balita natong niaging semana nga nagplano na kuno atong presidente o unsa sa kunoy mga government properties karon nga ilang pamaligya hurot-hurot nagbaligya ang ato mga government properties ang atong tubig ang nagkontrol private na ang atong energy ang nagkontrol private na atong airport nagbaligya na pulos-pulos na gibaligya. Ang sunod ani kanang imong tupad mo ibaligya. Kadagko atong mga kantidad atong ilang gipangkuan ang atong mga gold reserve gibaligya na. Na ako'y former classmate sa una nga nakabanag adik gihurot yung pamaligya ang ilang mga butang. Hasta pagong ilang kurente naputlan sila hasta pang kurente gikamang pa kay gibaligya. Ang kanang koneksyon silang balay ba? Mo tingali na kinaiyas mga adik no kusog mamaligya. Unya ang halin wa kay makita. Ngano man isuyo praman. Karon dako kay tag-utang pero wa kay tay nakitang dagkong projects. Nya unsaon nato ni pagbuntog ginamit ang prinsipyo ni Hesus. Ayaw pakiglalis antos lang nya kita maoy mudawat sa kasakit o sa kamatayon. Unya kung kitang tanan nga mga Katoliko din sa Pilipinas, duna na tanian ang gugma sa pagantos o pagbuntog aning kahakog sa kwarta, nya mo puyo na tag pobre nga kinabuhi, nya mo trabaho tag maayo, nya ang atong income atong ipaambit sa mga kabos, kanang mga kurakot diha, mga wagtang na sila. Kay dili naman na nato butaran sunod eleksyon. Din aman sa tamahaylo anang ilang kwarta hatag-hatag ka ng mga ayuda-ayuda nga pangilad ragyod sa atong katilingban, pangilad sa mga kabos. Din ana nato dawaton kay andam natang mopuyo og kinabuhing kabos. Ang nakaapan manggod nato kita kunuhay mga kabos managinot manggod ta og nanaihatag tag 1,000, tag 200, tag 300 para sa eleksyon. Dayon man tag ingon, may na lang ni. Ayaw. Mupuyo tas kakabos, mahalag inighuman sa eleksyon, makuyapan na tas gutom, kay wa na tay kaon, basta wa lang tay gidawat nga suborno gikan aning mga animal nga mga kawatan sa atong katilingban. Mauna ang kalig-o ni Hesus, si Judas nada sa haylo sa kantidad.
Niindi nga naghikog si Judas, hinaot unta ang mga Judas sa atong nasod, managhikog sa unta sila. Murag na kinahinay na maghikog. Hinaot unta na kita makat-on ta sa panag-ingna ni Kristo. Karon ang ato mga apostoles, di ni apostoles man sila, gasulob-sulob na ni apostoles na. Ato nirong isend off sila. Manuroy ni sila balay. Mga balay, ilang blisingan. Hinaot unta, kutob sa Sabado Santo, buhi pa ni sila. Unsa may tumong ana, aron pag sangyaw sa grasya sa Dios. Nga dili kwarta ang atong gikinahanglan kung dili panalangin nga Dios nun. Muna, kamong mga tagbalay nga sak-an aning atong mga muram sa mga buutan nig naong atong mga liminister niyan uban sa kadudahan sa mga naong pero buutan gini sila. Dawatan ninyo ha. Basig inyo ni ipaghot sa iro. Dawata. Muna siya hinaut unta nga ang atong kahayag mao gyud ang Ginoo, dili ning mga pulong sa mga tao nga mga liwat ni Judas, liwat sa mga Pariseo nga tanawang mga Pariseo diri. Galagot na sad silang Lazaro. Si Lazaro gibanhaw ni Hesus. Ila na sang patyon, nangayabag naman ni sila. Patay gyud. Mupay bag-o pa in taong nabanhaw si Lazaro, patyon na sad. Pagka mga animal gyud. Sunan ka? Angayan unta gani kang muhikap, hala, nabanhaw nagikas minatay. Ila na sang giplanuhang patyon. Di unta ta moliwat nila ha. Maliwat unta ta nila ni Hesus, ni Maria. Si Maria ang iyang tinipigan nga pahumot nga mahal kaayo, gibukbuk niya sa tiilan ni Hesus. Si Judas nga animal kayog batasan, gianugunan sa kaanugon ana gibaligya pa lang unta na niya ang halin ihatag sa mga kabos na ingon ana kamaro ning ni ang mga kawatan. Ilag yung kwartahon ang mga butang, baligya mao na mga kawatan kusog ay mamaligya. Nya wa kuno to siya moingon nga ibaligya na para sa mga kabos, pakaron ingnon lang dito si Judas matud pa diri tungod kay kawatan manggod siya. Unya, iyang kwartahon ang pahumot, haron siya may nagkupot sa puntil, mura man siya Congress nga may nagkupot sa atong purse sa nasod. Sila ang Congress ko no, ang atong legislators, sila mo gi-assign nga magbantay sa atong panudlanan sa kaban ng bayan. Mao na siya. Nya sila sad kadaghanan mga kawatan kuno lang sad kay unta ka kita o mayo ni angkon pa nila. Naalay ni sulti pero wapay ni angkon. Mausad si Judas kanibitang asayna nato sa kwarta, mao ba yan na sila yung mga kawatan kasagaran. Tanawan ng asawa nga asaynan sa banas kwarta. Ila sa nang kawaton panagsa. Kawaton maingon ganang bana usal. Asa naman tong kwarta di ay day? Ay sige magkapangutana di. Oy kadaghang gastuhan diri. Magisog-isog dahil na sila, mga buangon na sila. Pero ilahan lagi na nimo kanang gasunod sa Ginoo kay nga naman magsige ra nag-alagad nya wa gina sila mga kanang daghan nga material nga mga butang dili parihaan ang atong pipila diha sa kongreso nga sukad lang na elected pagka congresswoman o congressman. Ang mga sakyanan midaghan 40 pag yung mahala tag 40 million 20 million hastang bakos million na hastang ilang mga bag million na sukad lang nga na elected. Nindot kay nang na elected sa atong katilingban nga hangtod karon pobre lang gyapon. Kinsa kaha sa ato mga former o mga present nga mga elected o appointed government officials nga gikan sa paglingkod hangtod karon yano lang yapog kinabuhi. Mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret ato ng pamalandungan manindog na ta. Mga igsoon niining adlaw kanusa si Kristo naghalad siyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Kita usab magpaubsanon nga moduol sa Ginoo ug moingon, Ginoo dungga kami.
Ginoo, dongga kami. Alang sa simbahan sa Diyos, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa kalibutan, diin ania kita magpuyo, aron hatagan kita sa Diyos sa kaayo ug kalinaw pinaagi sa dugo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Diyos sa kaisog ug kusog sa pagpakigambit sa mga pag-antos ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mitaliwan natong kaigsuunan, nga makaambit na sila sa himaya sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Makagagahom ug maluluyong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasabu kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdrive ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo
makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Yes, we will do. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord he comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. As of the Lord he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Dios non aron malipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo ug makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kung yauhag ang tanang mga lay ministers o mga mukuyog sa panalangin o mga balay, ari mo diris tubangan. Kinsa man to'y mga mukuyog ngadto sa mga balay, mga PYCC, o mga sakristan di ay, sakristan. Sige, atong i-extend ang atong mga kamot ngadto kanila. Langitong Amahan, ikaw nagpadala sa imong bugtong anak nganhi sa kalibutan aron sa pagluwas namo gikan sa kamatayon ug sa sala. Siya mipili og mga katawhan, iyang mga disipulo ug mga apostoles aron iyang gipadala ngadto sa tanang sa tibuok kalibutan, bisita og mga balay ug pagsangyaw sa maayong balita ug pagpanalangin sa mga balay nga mudawat kanila. Busa panalangini kining imong mga alagad, imong mga anak nga karon si Manaha, si Manasanta, mobisita og mga panimalay sa imong ngalan, magdala sa imong panalangin. Himua nga magmalimpuson ang ilang mga buluhaton, magdala sila kanunay sa imong grasya o panalangin
ngadto sa bisan kinsang balay nga mudawat kanila ug sila mismo usab matugob unta sa imong bahandi nga espirituhanon lakip na ang ilang mga pamilya. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo, Amen. amahan namo, Ama namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Amen. himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. ito silang tagaag masipang pakpak. Yeah, balik na mo sa inyong gilingkuran. Mga igsoon, mo communicate ta sa ato mga kaigsuonan nga mo apil kita sa ato mga kalihukan dinhi sa atong parokya karong Semana Santa. Ang atong sunod nga dako nga event ugmang adlaw alas 7 gabi ang atong Lenten Recollection Part 2. Ang third ang atong pasos ini ka Miyerkules human sa alas 6 nga misa sa gabi. So kato mga in charge sa mga imahin nga atong iapil sa pasos, please prepare na karon. Worship committee nato busy na kayo ni sila, sige contact ninyo basig ikahuman tingali sa Semana Santa mahilanta na ni sila. Atong suportahan sila may tig-follow up sa atong mga activities o sa ato pang uban nga mga kalihukan. Monitor lang gyud kanunay nga labaw tanan pamalit mog slot kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan, Jesus